Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong tibala sa mga mag-uuma o mga mananaga. Malipayon kayo ko nga mag-aampo kaninyo aron kamo hatagan og mayong panglawas mga mag-uuma o mga mananagat. Ako po nga belated happy birthday greetings ngadto ni Father Boy Toledo. Kagahapon fiesta ni San Bartolomeo o birthday usab ni Father Boy Toledo. Nakakaroon siya dinha sa Tudela. Ako po nga kining pasalamat sa mga tao nga miuban sa among pagbangutan. Kagahapon, pitsa 24, mausab ang ika-siyam nga adlaw sa Novena Misa sa amo nga pagbangutan tungod sa kamatayon ni Attorney Max Kumuat. Pusa akong pasalamat sa mga miduyog kanamo sa akong mga sa among banay, ang Humuad family, Abatayo family, Abarquez family, Sarmiento family, ang Yolanda family. Ako pong pasalamat ngadto nila ni sa atong mga miyembro sa choir, si Rosemary Bogo, si Darcy Hamoner, si Joey Revelo, si Angelo Halalon, si Erwin Maata, si Gina Soperales, si Aaron Book, si Ronel Humuad. Ako po nga pasalamat ngadto ni Maribik Raagas o dinhi usab sa Archbishop's Residence, ang mga trabahador dinhi, labi na ni Violi. Salamat sa imong pagpangandam alang sa painit siniguman sa misa. Ngadto ni Violi sa atong kusinera, salamat ni Michelle o ni Ninyo ni sa dinhi sa bishops sa chancery, ingon man usab ni Donna, ni Tony, ni Tony Dumapit, ni Jessa Kanyamo, o ako pong greeting siya ngadto siyang bana nga si Reggie Kanyamo, ngadto po ni Ramil o ni Loie Rodinas, ni Donna o ni Queenie, ni Paliling, ni Mario, ni Arnel o ni Lenny. Salamat kaayo sa inyong pagtambong sa misa nga atong gihimo dinhi sa Archbishop's Chapel ni atsugod niadtong Agosto 16 ug natapos niadtong Agosto 24. Salamat kaayo ninyong tanan sa inyong pagluyog kanamo. Ako nga pasalamat ninyo gayon. Ako po di ay nga pasalamat sa tanan po nga mga mitabang yun namo po ingong panalitan sa DXDD through Mr. Manuel Ronquillo Jr. Salamat po kaayo. Karong adlaw mao ang adlaw Miyerkules ato karon nga niya kita karon sa ikakawhaan og usa nga semana sulod sa tuig. Ika-21 nga semana sulod sa tuig nining adlaw Miyerkules, Agosto 25, 2021. Ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, sama kamo sa mga pantiyon nga pinintalag puti nga maanindot tan-awon sa gawas apan sa sulod puno sa mga bukog sa mga patay o sa mga hugawng butang. Sa samang paagi sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo apan sa sulod ninyo puno kamo sa mga pagpakaron ingnon o mga sala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, nagbuhat kamong mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta o giardurduhan ninyo ang mga monumento niadto mga maayong kinabuhi o nag-ingon kamo kung kami nagpuyo pa sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat ni patyon ang mga propeta. Busa giangko ninyo nga mga kaliwat kamo niadtong mga tao nga may patay sa mga propeta. Busa padayon ug tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, nagpadayon kining atong ebanghelyo pinaagi sa pag-confront, making confrontation with the Pharisees. Sakit kini mga sultiron mo kana bang ditso-ditsoon ka mga tigpa karon ingnon
kinigod pamaagi man ni aron ang tao nga nagpakasala mahigbata, aron ang tao nga wala maglakaw sa maayo nga dalan makahinumdum nga siya di ay gitulisok sa iyang tanlag ug importante nga mulingi siya o mamati sa tambag. Sakit yung kayo nga ingnon ka, oy, pagkaalaot inyong mga magtutudlo sa balaod, kamong mga Parisiyo, kamong mga tigpakaron ingnon, padayon yun nino, Lunes pagod ni God, Lunes, Martes, Merkules, adlaw kita ron nga Merkules. Kunya, mao gyapon ng Ebanghelyo, padayon gyapon sa litania nga gipahimunduman ang mga Parisiyo nga sila kinahanglan dili na magpuyo sa kinabuhi nga magpakaron ingnon. Unya gi klaro gyud sa tong Ginoo nga kun ikaw nagpakaron ingnon sa to pa di ay nindot pa ang imong gawas. Sa gawas sa imong dagway kay mamintal ka man sa imong naong. Gawas sa imong naong imo man yung hinluan ang imong naong. Pero ang sulod kuno sa imong lawas mga hugaw, mga hugaw o mga butang. Sa gawas makita sa tanan nga mga tawo nga maayo, apan sa sulod ninyo puno kamo sa mga pagpakaron ingnon o sa mga sala. Sa to pa dautan ang anaa sa sala. Muna nga giawhag gayud kita nga kita magtinarong sa tong kinabuhi. Giawhag gayud kita nga kita dili gayud magpakaron ingnon. Ang tao bitaw nga magpakaron ingnon dili gyud makahatag og maayo nga sumbanan ngadto sa mga kabatan-una nato karon. Una nga kita nga ana-ana sa kahamtong nga mga panguna-una, importante gyud nga atong isalikway ang dautan atong paningkamutan nga magpuyo kita sa kinabuhi nga angayan nga makagiya sa atong mga batan-on. Sakit gyud kaayo kun ang mga hamtong usab dili makahatag og giya alang sa maayo nga kinabuhi sa atong mga batan-on. Una nga ang ebanghelyo karon ni tamay. Ang ebanghelyo karon ni himo sa usa ka litania nga sakit kay giingnan man mga tigpakaron ingnon o sa pagbata kita. Ato na karong itutok ang atong panguna-una, ang atong mga mata sa mga maayong buhat. Ako sayon nga dili yun sayon nga pag-usap, pero pinagi sa grasya sa Ginoo kita makaangkon sa kausaban nga atong gipangandoy kung ato gyud kining paningkamutan. Busa akong awhagon ang mga nakadungog karon, kung ikaw wala magtinarong sa kinabuhi, kini pamaagi nga ikaw mag-usap sa imong kinabuhi. Kay mao man gyud kini ang ato nga pagadulngan. Ang importante kung buhi pa kita, gihatagan kita og lugway sa tong kinabuhi aron kita makapangandam kay kung kita ang ato ra ba nga kinabuhi dunay utlanan o dili kita mahibalo kanusa kita kuhaon sa tong Ginoo. Una nga mangandam kita kay ang kawatan, ang kamatayon moabot sa takna nga wala nato palandunga nga musakmit sa atong kinabuhi. Una nga this is a good reminder. This is really beautiful that our gospel today keeps on reminding us to change our evil ways. We must be conscious because we have to follow the path of righteousness, life that is really spent according to the will of God. E kung dili galita magtinarong, nahimo kitang nagpakaron ingnon. Ug mao kini ang gihatagan gyud og sentro sa sentro sa ebanghelyo nga ang tao kinahanglan mag-usab ug dili magpakaron ingnon. Kung ikaw wa magpuyo sa kinabuhi nga tinarong, pamaagi kini aron ikaw mahinumdum nga ikaw gitawag nga mag-usab sa imong kinabuhi. Aw ako wa man kumiingon nga terming gyud nga maayo kaayo ang akong kinabuhi. Makasasala man ko, pero isip ako usa ka tawo nga nakaila sa akong pagka makasasala, ako pud mo hangyo sa mga naminaw karon nga kung ikaw nakaila nga ikaw nakasala, ato yung usbon ang atong
ang dagan sa itong kinabuhi. Kay dili yun maayo na kita magbinuang sa atong kinabuhi. Kay sa ako nang gikaingon, wala man ta mahibalo. Kanus kutluon ang atong kinabuhi. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, o paningkamutan nga mapuy-an. Ulahan ng tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usap. Ako ding reminder ha, sa Pitsa 27, ako ding bisitahan si Father Jeffrey Tagaylo, dinha sa Dalman, munisipyo sa Zamboanga del Norte. Kanya, ini Pitsa 28, ako muadto sa Plaridel Centro aron mohimo sa konfirmasyon o sa akong hangyoon ang mga taga Plaridel nga nakadungog dining ato nga pamalandong karon nga dunay konfirma sa sakramento sa konfirma dinha sa Plaridel, Centro Plaridel karong Agosto 28. Ang mga patan-on nga nag-edad o 12 pataas mao ang mudawat sa sakramento sa konfirma. Taga Plaridel, Misamis Occidental, muanha ako dinha sa Pitsa 28 aron mohimo sa sakramento sa konfirma. O sa Pitsa 27, muadto ako sa munisipyo sa Dalman, Jose Dalman, dinha sa Zamboanga del Norte. Advan sa Pipiesta, Father Jeffrey Tagaylo sa Jose Dalman, Zamboanga del Norte. Ang pagaliya sa Mahal nga Birhen Maria, nagisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Akong pahinumdum ha, nga sa kanunay, aduna bitay misa din sa kuta shrine, kada alas 5 sa hapon. Kung Domingo, manakitay misa sa alas 6:30 sa buntag, unya muhuman usab kini, musugod na usab ang alas 3:45 o ang alas 5 sa hapon. Kada Domingo aduna kitay tulo ka misa dinha sa Kuta Shrine sa Barangay Triumpo. Ang Mahal nga Birhen Maria nagapaabot kaninyo busa mudugo kita o muadto kita kay ang Mahal nga Birhen Maria usa ka inahan nga milagrusa ug sa kanunay nagapaabot kanatong tanan. God bless, mabuhay. Kada alas 5 sa hapon anay misa sa Kuta Shrine ug sa Domingo adunay misa sa alas 6:30 sa buntag ug sa alas 3:45 sa hapon ug alas 5 sa hapon. Natong tanan ang Ginoo uban sa pangaliya sa Mahal nga Birhen Maria, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. God bless, mabuhay.